Choy! Sama na, Choy. Amo nagdako mo kayo ng problema na, Choy. Ako nga amigo ba, Choy? Sa lab yan. Okay, may problema. Ha? Asa mo na sa labyan? Sa Facebook, Choy. Ikalon man kayo, ambak-ambak man. Di, nasa lab yan. Nya, unsa may problema ana ron? Kasi hindi mong problema to. Pusod man to nasa lab yan. Sa pusod gyud ay. Matay. Talagsa ra bi mabuhi ana, Choy. Kasi mayong tambalan na, Choy. Na ako'y nakabaluan nga tambal ana, Choy. Juander Oil, sigurado effective ito sa mga nasa labyan. Wow. Pero og napusod, sulay lang kay murag 50-50 lang ito. Diao sa kay Juan, MCP ba? Maligya to Juander Oil kay taga Wonder man to. Sige, mato na ko. Gol, tagpila ng Bitron Drops. Ani, barato lang, 150 rin eh. Ang Banama Plus, Gol. Kaning isa ka kapsula ni 25 ning Banaba Plus. Bito ko lang. Palitan ako Wonder Oil Kilo. Kaya sa lab yan ako pilingan, Gol. Ako sa kita na ako pila pisyo. 150 ra. Sige, Gol. Uy, utang na rin ko lang. Uy, Yoy! Basta naman po problema ni mo, Choy. Ngaminghoy naman po kay ka, Choy. bantay ka itong ganina, Choy. Yung palit ko Wonder Oil. Effective yung kayo. Tapos na ayaw, kamigo. Unya, unsa may nitabo? Tuwa na dito, gihaya na. Paan na. Ngayon to tano. Tuwa na, puningambag na mong dagat. Una ulo. Ato dito, tigok. Ayo, pati siya pilas. Di sardinas, may baligya sardinas dire. Taag mga Wonder Oil na rin ang mga baligya dire. Oh. Sige na ba, kay gutom na kay ko ba? May sardinas ito, nasa kusina. Uliin lang to. Sige, sige, pagdali. O, dara o. Unsa po nila maligya, dire, butang po din sinupin. Sa puning bataan ni Likramador kayo. Gutuman na kayo, oy. O, dara o. Alas nyo ning bataan ay gibutang silupin, pero wadyo giapil ang lata. Pilo ni lata ha. Sugaya ning bata, oy. Dara o, dara o. Kani may lami nga sardinas kay giuban ang ang lata. Action. Ang amigo ba, labyan ba? Daw ko mo problema. Ito sa Fishport. Nagunsa sa pisort. Nagunsa, Choy. Oy! Napakog.